kabanataan. Basta tayo igsoon sa verses 17, 18, 19. Atong basahon yun. O verse 23. Hallelujah. At to dahin ta sa verse 26. Ha? Paingon sa verse 27. Hangtod igsoon paingon sa verse 30. Ha? Onya. Oh, lala. Sorry. Dili ni mo. Ang naasa ako ang listahan. Sorry, igsoon ha. Sayop ang nigawas igsoon. 1 Corinthians chapter 16, no, sayop to igsoon. No, atong basahon, verse 13. Ha? Verse 13, verse 40, wa ko banta igsoon, nag-move din ako ang screen diri sa ako ang cellphone. No, 13, 14 ang atong basahon, verse 16. Hallelujah, verse 22, natinga ko. Chapter 16, basta igsoon sa verse 13, verse 14, verse 16, mga igsoon, verse 22, paingon sa 24. Let's declare it. Hallelujah. No, nasa inyong screen, gibang na. Sa verse 13, mga igsoon, remember to stay alert and hold firmly to all that you believe. Be mighty and full of courage. No? Let love and kindness, wala na apid sa inyong screen igsoon. Let love and kindness be the motivation behind all that you do. No? Hallelujah. Sorry igsoon nga dili maong nasa inyong screen. Verse 16, 13, 14 and then 16. Verse 16, I urge you to honor and support them and all those like them who work so diligently for the Lord. No? O diri na din ta sa verse 22. Alay, palayo J. 22, walay 22. Okay? 22, paingon sa 24. If anyone doesn't sincerely love the Lord, he deserves to be doomed as an outcast. Our Lord has come. May the grace and favor of our Lord Jesus be with you. I send my love to all who are joined in the life of anointed one. Amen. Amen. Hallelujah. Ang chapter igsoon is the last chapter of book mga igsoon, the First Corinthians mga igsoon, chapter 16. Bore na pilit na ninipagbukon. Hallelujah. Mga farewell nga mga words ni igsoon. Hallelujah. No una, i-remind ang tanan nga ipadala si Timothy nga to kanila og pagbabot si Timothy nga dili dan si Timothy kundi ilang suportahan si Timothy on bisan pa sa aspeto. O niya, giriin ang Corinthians. Pag-iigsoon nga na plano siya bisita nga na pero sa during this time pagsulat dito sa Ephesus para ningon siya nga mag sa Ephesus hangtod sa Pent, no, bisan Ephesus mga igsoon during this time on hallelujah si Ephesus igsoon o kani nga panahon nga siya nagsulat dito sa Ephesus igsoon daghan ang nag kaniya igsoon so imagine na si Pablo na adito mga lagad sa daghan paksa iya ha nakahimo pagid siya sulat aning 1 Corinthians og pagdasig og paglig-og simbahan Korinto. Hallelujah. Pasabot aning igsoon no, bisan unsa pa ang atong situation at challenging ang mga bisan pa na atas sa mga problema igsoon no, at nabuhi ni Pablo ang siya nagsulat aning libro nga igsoon nga anaas siya Festus igsoon diha sa Ephesus Mason, daghan at post sa minsan aluwasan ang pangalagan sa Ginoo daghan apan bisan man nga daghan nag-upos bisan pa man siya challenge ni Pablo nakahimo at sa ono ko sa pag-correct pag-build sa church sa Corinth sa ato pa John, hallelujah no, pa ato panamina na kita ni Pablo bisan ay anaak sa sitwasyon na favorable alang kanimo no
san pa dia aduna no uban na igibat niya convict sila ni Lord nga to pray for someone who is sick di po rason tungod sila ay balak no pero dili na siya ingon anson no ang paggamit ni Lord sa ato irregardless sa ato ang sitwasyon no irregardless sa ato ang sitwasyon mga igsoon ganin nga sitwasyon igsoon imagine ha ayo na igsoon ha ganin nga sitwasyon igsoon hallelujah si Pablo nagatubang og hardship dito sa Ephesus apan nakahimo pagyapon siya og pagsulat nini nga sulat mga pagdayi bagdasig no pag-correct o pag-build up sa simbahan sa Korinto. Buhay pasabutan na igsoon nga, bisan unsa imong sitwasyon, bisan pag naaka sa hardship, bisan pa naaka sa mga challenging nga mga moment igsoon, pwede gapong kay ka magamit sa Ginoo. No? Bisan dili rason nga, mingon ka nga, pastor, kanang grabe ka, pastor, lisod kay ko karon, dili sa kong mga lagad sa Ginoo. No? Pastor, yung nani akong kahimtang karon, dili pa. No. Ang atong pagpangalagad kay Lord mga igsoon, hallelujah, in season and out of season. Ang atong pagpangalagad sa Ginoo mga igsoon, wala nagdepende kung favorable ang atong sitwasyon. Ang atong pagpangalagad sa Ginoo mga igsoon, wala nagdepende kung maayo ang atong sitwasyon. Maayo man o dili, ang atong sitwasyon igsoon, magpadayon ta sa atong pagpangalagad nganha sa Ginoo mga igsoon. That's why si Pablo is able to write this 1 Corinthians nga sulat igsoon, hallelujah, to build up the church in Corinth. So bisan pa di ay nga ang imong kinabuhi kanang naglisod ka, makahimo gyapon ka na igsoon o pagdasig nga sa abang. Bisan pa dahon nga anaa kay kaluya, makahimo pa di gyapon ka og pagdasig nga sa abang igsoon. Bisan pa anaa kay gyatubang nga mga challenges sa imong kinabuhi igsoon, makahimo gyapon ka og pagdasig nga sa abang. Are you with me? No? Are you there, mga igsoon? Hallelujah. Are you there? Naabata da, mga igsoon? No, dili nato himuon nga rason ang atong kinabuhi nga lisod ta, anong dili ta maka-minister, no? Dili ta makadasig, dili ta makasangyo sa pulong ni Lord. Dili nato himuon nga rason ang atong kinabuhi nga pastor kanang problematic kay ko karon pastor, dili sa ko pastor, dili sa ko mga lagad sa Ginoo, relax ako. No. Dili na siya rason igsoon, no? It's never a reason ang atong sitwasyon. Ayaw himo ag babag ang imong sitwasyon diha sa pagpangalagad sa Ginoo. Hallelujah. Are you with me? Maunay usa sa timailhan igsoon sa usa ka mature nga Kristohanon, ha? Maunay timailhan igsoon sa usa ka mature nga Kristohanon in season or out of season mangalagad gyud sa Ginoo. Bisan pag unsa ang atong sitwasyon. Naagi sa verse 30, remember to stay alert and hold firmly to all that you believe. Ningon si Pablo igsoon, ayaw biya taon kalimte. Hallelujah. Nga kinahanglan, no? Nga kanang magmabinantayon ta o magmaligon ta diha sa atong pagtuo. Ha? Be brave, no? Kinahang magmaisugun ka, no? Be strong diha sa imuang pagtuo. No? There is a New King James, again, Andre, watch, stand fast in the faith, be brave, be strong. No? Sa atong atipiti, remember to stay alert, no, and hold firmly to all that you believe, no? Kinahanglan ta magmabinantayon ta sa atong kinabuhi igsoon, no? Dili pwede nga magdanghan ta sa atong kinabuhi igsoon, no? Kaniyang atong sitwasyon karon, hilabi na dili sa Cagayan de Oro, no? It is important to pray, pero kinahanglan po ta mag-amping, no? Hallelujah, hallelujah. Kinahanglan ta mag-amping, no? No, duha ka word mga igsoon nga sa atong sitwasyon karon, ampo og amping. Ayaw, no? Ayaw pagpataka, no? Ayaw pag kabalo na ka sa sitwasyon karon, gapasaya-saya paghapon ka, no? Unya pagkahuman, basulo na dayon ang Ginoo, ano mangutana na dayon, no, sa Ginoo, whatever. So hallelujah, I advise you mga igsoon, no? Hallelujah, karon nga panahon nilabi na kung taga Cagayan de Oro ka, stay at home sa gyud. Ayaw sa paglaag-laag igsoon, dili karon panahon ang paglaag-laag, no? Kung pwede, ayaw sa og adto sa laing balay, no? Ayaw sa og bisita igsoon, no? Kay karon ang panahon igsoon, hallelujah, nga lisod ang sitwasyon nato diri sa Cagayan de Oro, no? Hallelujah. The other day, itong Tuesday, man siguro to, no? Pito, unya karon this size na, nag-double, igsoon, ang speed sa local transmission. Manang, mag-ampo ta, apan mag-amping ta. Ha? Hallelujah. Ningon diri, be on your guard, stand firm in the faith, be courageous, be strong. Ha? Hallelujah. Magbanantayon, magmaligoon, hallelujah, no? Diya sa ato ang pagtuo. Be mighty
and full of courage. No, verse 14, let love and kindness be the motivation behind all that you do. Pagkakaroon ka ng to, na uliyang sila believers. Although, naa sila, puno sila sa mga spiritual gifts, no? Pero dili po pasabot nga mature na sila. No, ako nang giingon sa inyo, mga igsoon, nga dili tungod kay naka-spiritual gift, mature na ka, no? Kanang spiritual gift, pwede na nimo magamit igsoon aron nga mag-mature ka diha sa Ginoo. Okay? So, ang pina ang timailhan gyud ay no kung mature tanda nga Kristiyanon, ang pinaka motivation ginato sa tanan nga atong ginabuhat is gugma, no? Unya ang atong goal sa mga mature nga Kristiyanon, ang mga bag-o pa sang pagtuo, atong tabangan igsoon nga sila pod mag-mature, no? Kaya kung inaana ang atong konsepto, inaana atong goal mga igsoon, hallelujah, win souls and make disciples igsoon. Hallelujah. Kaning pagtabang sa mga bag-o pa sa pagtuo nga mahimo nga mag-mature sila, maning gitawag nato nga discipleship. Ha? Discipleship. Kung ikaw karon nagtuo na kasi mo kaugalingon nga mature na kasi mo pagtuo, dapat naadyo kay ma-disciple, no? Dili pwede nga wala kay ma-disciple. Why? Because one of the manifestation that you are spiritually mature believer is naadyo kay ma-disciple in the Lord, no? Naadyo kay mamatuto nga ma-mature gyud nga na sa Ginoo, no? Pero ang pinaka-importante ani is ang pinaka-motivation nato ani is gugma. No, dire sa verse 16, ingon dire, I urge you to honor and support them. Kinsa man ni sila? Kini sila si Stephanas nga nag full-time gyud. Hallelujah. Indire, they have fully devoted themselves to serve God's holy people. Nag full-time gyud sila diha sa Ginoo. So katuday nag full-time gyud sa pagpangalagad si Ginoo igsoon. Hallelujah. Kinahanglan ingon si Pablo dire, I urge you to honor and support them, ha? Kinahanglan ni honor og supportan. Wala na ko ni gi-mention igsoon kay nagkarga ko sa akong kaugalingon nga bangko igsoon. But I anang nabati nako, no, kung unsa ang kinabuhi nga mag full time nga mag-serve nga na sa Ginoo mga igsoon, no. I urge you to honor and support them and all those like them who work so diligently for the Lord, no. Kato nakita nimo nga diligent gyud, no, nga nangalagad gyud sa Ginoo igsoon. Hallelujah, no, nga gitrabaho gyud ang bulhaton igsoon. Hallelujah. Kinahanglan matod pa ni Pablo, kinahanglan sila i-honor o kinahanglan po sila nga suportahan. Amen. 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 Hallelujah. And then there's a verse 22, mga igsoon, halingon dire, if anyone doesn't sincerely love the Lord, he deserves to be doomed as an outcast. So matod pa ni Pablo di igsoon, kinahanglan, no? Muna siya ayang conclusion ni Pablo nga kinahanglan ang matag-usa kaninyo, kinahanglan sincero sa paghigugma nganha sa ato nga Dios. Hallelujah. Hallelujah. No, ang sincero nga paghigugma igsoon, dili paghigugma nga dula-dula. Dili paghigugma nga atras abante. Na? Hallelujah. Ang paghigugma sa Ginoo manang giingon nga no turning back, na? No turning back, no? Kung unsa ato gisugdan, ato gining tapuson, dili ta moundang, dili ta mobalik kung asa tagikan igsoon, na? If anyone doesn't sincerely love the Lord, he deserve to be doomed as an outcast, no? Kung naamang galing sa inyo, ha, ang hallelujah, ingon sa New King James Version, if anyone does not love the Lord Jesus Christ, let him be accursed, no? If anyone does not love the Lord, let that person be cursed. Come, Lord, no? Bupasabot ana nga kanang pahimangno na ko sa inyo, ha, nga tinud-ah ang inyong paghigugma diya sa Ginoo. Kaya pinaagi lang sa itong paghigugma sa Ginoo, makapangalagad tanya og tinud-anay, ha? That's why ang two commandments mga igsoon is love the Lord your God with all your heart, with all your soul, and with all your mind. Second, love your neighbor as you love yourself. Kung wala pag ginimo tinud-anay nga nahigugma ang atong buhi nga Dios igsoon, maglisod gyud ta og disciple. Maglisod gyud ta og tabang sa ubang nga magmatuto sila. Maglisod ta og win souls og maglisod ta og disciple igsoon. Hallelujah, hallelujah. No, there is a verse 22, if anyone doesn't sincerely love the Lord, he deserves to be doomed as an outcast, no? May pa, no? Kanang braog, kanang outcast siya, no? So, our Lord has come, or Lord come, no? Iyading benediction dere igsoon sa verse 23, may the grace and favor of our Lord Jesus be with you. Mugya po niya ako benediction sa inyo, ha? Karon mga igsoon, may the grace, gracia, no? Ang gracia po pasabot igsoon, nga dili ta deserving, but as we come to God, as we humble down before the Lord, atong nasinati gyud ang iyang grasya, no? May the grace and favor of our Lord Jesus
be with you. No, ang grasya o ang pabor ni Ginoong Isos magauban kaninyo. No? So, pabor igsoon, no? Pabor nga maproteksyonan ta sa Ginoo. Busa akong ginatudlo sa inyo hakaron. No? Hallelujah. Tudlo'y ang uban unsa ang pagduol sa Dios. Kaya kung sila muduol sa Ginoo, anaa ang panalipod sa Dios, mga igsoon. May the grace and favor of our Lord Jesus be with you. Ningon sa Pablo, I send my love to all who are joined in the life of Jesus, the anointed one. Amen, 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 amen. The same nga pahimang ni Pablo igsoon, hallelujah, magbabinantayon ta sa itong kinabuhi karon, no? Magmaisugun ta, magmadasigun ta igsoon, hallelujah, kinalan, dasigun na ito itong kagalingon. Ayaw pagpadala sa kaluya, sa mga panghitabo, sa mga sitwasyon karon igsoon. Kinahanglan, imong dasigun, imong kagalingon, diha sa imong pagduol sa itong buhi nga Dios, diha sa pag-establish atong deep na relasyon nga na sa Ginoo, mga igsoon. Kaya when we are weak, He makes us strong, mga igsoon. Sa dihang kita, anaa sa kaluya, hallelujah, siya ang atong kusog, mga igsoon. Hallelujah. Wala tayo laing dalangpanan, siya ragyod ang atong dalangpanan, igsoon. Tuduloy ang tanan sa pagduol nga na sa Ginoo. Hallelujah. Let us fix our eyes unto Jesus, the author and perfecter of our faith. Dili anta maayo sa sinugdanan, maayo ta sa pagtapos, igsoon. Congratulations sa tanan nga nakahuman sa 1 Corinthians, mga igsoon, nga libro. No, today is the last chapter and tomorrow we will move on to 2 Corinthians, mga igsoon. May the Lord bless you and protect you. May the Lord smile on you and be gracious to you. May the Lord lift up His countenance upon you and give you His peace. God bless each and every one of you.